Ang kinaham kung adunay party o bisan unsang okasyon, ilabi na sa panahon sa Kapaskuhan mao ang lechon. May himalitan kini kaayo karong panahona. Busa sayran tahon tagpila na ang presyo sa usa ka whole lechon. Sa nabantog nga lechon capital sa Cebu ang dakbayan sa Talisay. Ano ang report ni Femery Dumabo. Kung sa mga laagog parties wanay health restriction sa negosyo sa lechon, human sa 2 ka tuig nga mingaw-mingaw karon full blast na usab. Ning tulo ka adlaw na lang sa di pa ang Pasko, gitug-an sa mga lechonero sa dakbayan sa Talisay nga di moubos sa 30 ka mga order ang ilang madawat matag adlaw. Dinhi sa barangay Dumlog, busy na kining man lechonay sa pagpangandam. Kay karon pa lang kapin na sa usa ka gatos ang ilang nadawat nga order, ilabi na alang sa bispira sa Pasko. Pero atong kumustahon ang presyo sa lechon. Sa niaging buwan, aduna pay mapalit nga 6,000 o 6,500 nga whole lechon. Apan gitugan ni Francisco Urungan, usa sa mga lechonero, nga 7,000 pesos na ang labing barato nila nga whole lechon. Malmahal yun ang presyo karon kay Christmas magod season siya. O nga daghan demand naari taga Manila nga nangumprasod sila. Mo nga usahay magkalisod kami sa supply sa baboy. Nagsugod og saka ang presyo niini sa ikaduhang semana sa Disyembre. Apan sumapa, magpabili ng mga presyo hangtod na sa pagsugat sa New Year. Gawa sa demand og supply sa baboy, usa sa gingong hinungdan sa price increase maong mga lamas, ilabi na ang sibuyas. Kay ang kaniadtong lamas 1,000 karon 2,500, 2,800. Mao nang ni mahal karon usad ang lechon. Kay bahala pa magmahal ang sibuyas butangan gyud atong sibuyas kay butangan jud para nindot o lami kaayo ang lechon. Ang lechon sa Talisay di lang in demand sa probinsya sa Sugbo, kundi apil na sa Manila ug ubang dapit. Apan kundi kaya sa bulsa ang whole lechon, mahimo usab nga kinilo ang paliton. Sama sa gipang baligya dinhi sa Lechon Park sa Barangay Poblasyon. Matod sa mga mamaligya ay nga pabiling 750 pesos ang kilo sa ilang lechon ug di sila mupausbaw sa presyo. Maura gyapon ang kilo, ma'am. Same ra gyapon. Ano man ma'am, kay we feel para sa mga tao. Amo ba dili ka afford ka ng whole lechon? Oh, dili sad. So kinilo na lang. Oh, kinilo na lang. So mo na di mo mapamahan. Oh, dili. Maura jud among price. Gipasalig sa Talisay City LGU nga luwas sa mga baboy gikan sa ESF. Lami man ang lechon, apan pahinumdum sa mga health authorities nga hinay-hinay lang sa pagkaon niini ug angay lang nga sa tanang higayon dapat in moderation. Aron, merry everyday. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.